rin sayang. Apoy. Balik ko by the panagatan. Oh. Oh, kapigil. Tuloy mo ha, kuan. Nya ra ito mag-live ta ha. Oo. Kadit sa kay ko. Sige. 1 2 3. Salamat. Sige. 1 2 3. 1 2 3. Salamat, marami po salamat. Mr. D. Tiga. Ay, tabon balik. Ortega. Lupad ako tayo. Tawa na itong itong kuha rong gabi una oh. Dagan kaya. Laro na. Laro kaya. Ulo ka dagan pa sa ayan. Na rin saya ng kuha. Uy. Ha? Saka na. Hindi sa ka. Ipalayo kami. Kaya lang. Picture eh. Kani. Lambay. Lambay. Picture. Picture layo. Talay gamay. Na. Klaro. Klaro kaya. Tugho ano rin tugho yo. Bitay trawa. Very good. Very good. Nice. This one. Tuog mingaw kay ba? Pagtuo lang. Tangawang. Na. Ang vlog niya yan. Okay, stop. Stop.